YouTube channel. So karon nga video wala ko ilain na i-content niya. Napadulong na mi sa among tulugan kaya pag ko na do ako si Carvey GX Angel. So nakoy pangutana ani nila pero kan lang hanang kani among akong video disclaimer lang hanang joke lang ni haya og seryoso ha. So hatagan ako sa sitwasyon nga ilang marag survey puzzle or problem solving ba. Nako sa ka pangutan nako sa ka sitwasyon ihatag na din pagawaan ako nila og solusyon. So mo na ang istorya na ni. Naay usa ka tawo nga putol tiil. Na siya sulod sa kwarto. Nya yang kwarto sulod sa iyang balay. So ang iyang balay, titirong balay nasunog. Pagsunog ana, magsunog digyo sa iyang balay, ngano nakagawas man siya. Okay, yan magkibatuan tong nutuan. Ano yan, ibuto mo, yan lagpot mo, ano, diba? Pagkasunog siyang balay ko noon, nibuto yung balay ang tao, nalagpot. Muras. Hoy! Nabulangan nyo! Muras yung butilya. Muras yung kuhan. Enjoy lang sa mga imaday. Sa imaday. Nga nasunog mo tayo yung balay, wala siya tiil, wala siya kamot. Ano siya balay? Natutulog ako na! Nasunog mo na yung balay. Nasunog yung balay. O ya, pagkasunog siyang balay, wala siya tiil, wala siya kamot ya. Ano nakagawa sa siyang balay? Pag naligid yung hindaan, dala siya. Ay, kapanood ako si answer! Kaniran, ya kane. Oh. O niya, na yung baksis bintana. Hindi ako nabulangan nyo! Buhay nyo at tulog, magpatulog kayo! Kami siya squad ko siyang friend. Makaambang ka man, Japon na, wakala. Nagunsa na, imagine, last ni mong tubag tayo, Oh, wala. Yamate. Kami siya squad ko siyang Nitawag siya, Glenn. Tubag siya. Wala, aman siya. Nasisig mo yan, wala may kamba. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ilong. Yung masaya puput. Ya, berto, mo to madong Ay, nilaho siya. Ni-teleport. Ay, dili. Basig yung balay na ay sulod tubig. Unya, pagbuto na rin tubig. Nalupan siya. Gusto mo saksakin ko nga lang alam mo, ha? Pagbuto, pag-explode Ay, siya nasa pala. jud eh. Oh. Nakagawa siya, kiniulan man. Ang katira naman yan. Kaya ulit kalayo na ulan. Pag sunog. Pagkadog. Yan na may pulis siya. Please, mo ni ang gibuhat sa Dahil mo siya tawo. gulo, dagan. Nahi mo ni gibuhat sa tawo dodong. Angel, mo ni gibuhat sa tawo. Ang yang gibuhat, nasunog mo to yung balay sa. Nasa kwarto, na-trap siya, nasunog. Kalayo. Tungod sa kalayo, kusog na dyan kayo, nitindog siya. Pag tindog niya, suntok kung gawang dalaga siya. Di punta gawas. Yung lang masin! Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Ay, sinupad siya. Gisuntok mo niya, gitindog siya, gisuntok kung gawang dalaga siya. Di kagawas siya. Oh, yung ulo gisuntok. So, Sige, sila pagdalagan nga, magkakalas mo sa lagan. so mo to siya super fam no. Ga-joke lang mi ato kabayan ato nga kuan. Balintog siya. But Siya, oh! But kuan lang kanang to unsay mga hitabo sa mga tao sa tong palibot basta wala lang ta ilabot no dili lang ta mag-apil-apil mo to siya. Pero katong ako mo video joke lang to siya wala ra to kuan ba. So kung say buhatos laing tawo dito sa imuhang palibot basta wala ka gilabti padayo lang silang gibuhat. Nya bye-bye kay matulog na mi and gabi na good. Good morning. Sa tanan nga makakita ni ini nga akong video please do it. Please subscribe, hit notification bell and And like this video. like this video
If And you're in the dislike this TikTok, video. if you're watching the TikTok, like it and share it. Yeah.